Mga igsuon ni ining kalibutana, dili gayud kita makalingkawas o dili kita makaiskapo o makaikyas sa mga problema. Samtang buhi pa kita, makasinati gayud kitag mga problema. Mga problema nga makapaluya kanato. Problema nga makapawalag gana. O makapawagtang sa tong paglaom o pagtuo ngadto sa Ginoo. Apan mga igsuon, kung doon na laman gayud kita'y hugot o dakong pagtuo sa Ginoo, hugot nga pagsalig ngadto kaniya, bisan unsa man kadagko ang mga problema nga atong mahibalag sa atong panaw sa kinabuhi, dili gayud kita matarog niini. Dili gayud kita mga tumba. Dili gayud kita mga luya. Nganuman, tungod kay ang atong pagtuo gipakasama sa Ginoo nga balay nga gitukod diha sa ibabaw sa bato o gitukod diha sa bato. Nga bisan mubundak ang ulan, bisan mubaha ang mga suba, bisan ang hangin mo kuso-kuso niini, dili gayud kini matumba, dili gayud kini magunob, dili gayud kini maguba. Kinatukod man kini nga lig-on. So yung gipakisama ang atong pagtuo. Kung doon na kita'y pagtuo, dakong pagtuo nga pagsalig nga to kaniya, lig-on gayud kini, sama sa kabalay nga gitukod diha sa bato. Kung doon na kita'y mga problema, ang Ginoo nag-ingon usab kanato sa itong ebanghelyo karon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipangpasan o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo o sundan ninyo ako, kay malumo ako o mapaubsanon sa espiritu o makapahulay kamo. Sayon ang yugo ang akong ihatag kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mao kini ang saad sa atong Ginoo. Mao kini ang gisulti kanato. Mubo ang ebanghelyo karon apan puno sa mga butang nga angay natong pamalandungan diha sa atong pagsatagsa kakinabuhi. Mubo ang ebanghelyo apan naghatag kanatong paglaom, naghatag kanatong kadasig, naghatag kanatong kusog, taliwala sa mga butang nga kundi kita nangaluya, nangabugatan sa tuang pagpanaw sa atong kinabuhi. Busa makaigsunan ko ni Kristo. Nining panahon sa Advento, di lamang kini panahon sa pagpangandam sa atong kaugalingon, kundi panahon usab kini sa atong pagduol ngadto sa Ginoo, sa pagpangayog tabang kaniya. Ilabi na gayud kung kita anaa sa mga dagkong mga problema, anaa sa kakapoy, anaa sa kaluya, ilabi na sa atong pagtuo. Ang Dios nagpaabot kanato nga mangayo kitag tabang kaniya aron sa ingon kita makapahulay. Atong pangayo ng tabang ngaya kitang tabangan sa pagpasan sa ato ang mga yugo. Tabangan kita niya sa atong mga problema nga nakapaluya kanato aron sa ingon gaan kini natong pasanon, gaan kini natong dadon ug mas paspas ang atong pagpanaw sa atong kinabuhi. Paspas ang atong pagpanaw kay naaman ang Dios nagauban kanato, naaman ang Dios nagtabang kanato. Busa kun unsa man ang ato ang mga gipangbati karon, unsa man ang gipanghambin karon, unsa man ang mga problema nga nakapaluya nato karon, dangop sa Dios. Duol sa Ginoo. Pangayo ang iyang tabang. Pangayo ang iyang panalangin o giya. Itabangan gayud kita niya. Busa nining panahon sa Advento, duyog sa itong pagpangandam sa itong kaugalingon, dangop usab kita ngadto sa Ginoo aron sa ingon madagayaon kita, mahimayaon kita nga magpaabot sa Dios sa iyang pagpakatao nining kalibutana ug makatagamtam kita og kapahulayan sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi nga nabug-atan niining kalibutana. Hinaot pa unta. Palihog manindog.